So kanina mga panahon na mga Inday no is before mi mo balik og Mindanao or before mi mo uli og Mindanao, so kailangan sa mi mamalit og mga pasalubong ani. Anyway di ay maayong adlaw di ay sa tuang tanan. So kanina nga store nga among gipalitan og mga pasalubong mga Inday no is dool ra dinhi sa mong hotel, so diri ra dinhi sa Kulon sa Cebu. Kay kani manggod nga store is daghan kay siya baligya nga halos pang pasalubong tanan ba, pero wala ko kabalo unsay ngalan ni nga store kay lagi nalimot sad ko. So namalit mi diri sa among kutob nga matan-aw or makita ba nga pwede na mo masalubong or madala na mo sa Mindanao. Namalit na sa daimig mga pasalubong diri sa mga kilid-kilid ra ba. So anyway ay mga Inday no, so kanina nga time is padulong mi ani og SM dayon giulan mi og maayo. Mo nang layo pa man ang SM lagi, so mo nang nagrelax ako, nagigdahigda sa ko diri sulod sa taxi kay lagi bugnaw sad kay ang panahon, please lang. So pag humana mo dito sa SM uni nilargo na mi ani nga store kay lagi diri daw is daghan kay mga pasalubong nga pwede nimong makita diri. So gamay ra ni siya nga store diri sa Kulon pero daghan siya og mga pasalubong nga pwede nimo siya mapalit. Number 1 din ako nakita diri ilang mga ampaw ba. So ampaw is the best din sa Cebu ug kani ilahang shamrock nga utap. Pero ang utap nila karon is medyo pricey na jud siya sa isa ka pack ba. Ug daghan sad kay kag makita diri nga mga dry mango nga lain-lain og flavor. So isa sa pinakanindot sa Cebu is daghan jud kay kag mga pangpasalubong nga pwede nimo mapalit nga mga pagkaon ba. Ug kani nga time mga Inday no is amo ang gipalit ang gusto namong paliton. So ubay-ubay jud ang amo ang napalit aning mga panahona. Kay puslan man na ami sa Cebu ani, so paliton na lang jud namo ang amo ang gustong mapunit or ang amo ang gustong makaon diri sa Cebu City. Pero ang pinakagidaghan na mong palit ani is katong shamrock nga utap kay lagi lami mapud kay to nga utap good. Dayon ang ginext na mong palit nga gidaghan-daghan na mo is ang ilang hopia ug ang ilang piyaya ug ang ilahang ampaw ug ang ilahang samarial. Kay mao jud na ang pinakalami diri sa Cebu basta mga pasalubong ba. Ug ang nakanindot ani nga store mga Inday no is naa na sila restaurant sa Surlod kay lagi in case kung nahumana ka og shopping or gikapoy na kag shopping or gigutom na ba kag shopping is pwede ra kapug ka mukaon diri sa sulod. Ug daghan kay silang mga pagkaon diri nga pwede nimong kapilian diri sulod sa ilahang restaurant. Pag humana mo ato nga store mga Inday no is nangadto day mi ani og Robinson Mall kay lagi nangita pa jud mi og mga pasalubong nga pwede pa namong mapalit ba. Unya lagi mga Inday no pagawas namo dito sa Robinson Mall is grabe man di ay kaulan. Unya ani nga mga panahon mga Inday is naglisod mi og taxi kay lagi ang mga taxi is naay mga sulod. Ug kani ding adlaw mga Inday no is ang among gibuhat ani is ang among ara jung pagpamalit sa amo ang mga pasalubong ba maunang gikapoy jud kog ayo ani mga panahon na please lang. Kay lagi daghan kay ming mall nga among gisudlan diri sa Cebu diri ra pud sa Kulon kay lagi hike ra ba. So nisulod na mig mga e-mall, mga Unitap or unsa pa to nga City Mall or unsa pa to mga mall nga among gipangsudlan. Kay nangita jud mig mga pasalubong ba nga wala bitaw sa Mindanao. Mo na amo sang gilibot-libot diri ang Cebu kay ingkis lang ug makakita day mig mga nindot or mga lami nga mga pagkaon nga pwede na mo madala sa Mindanao ba. O kani nga time mga Inday no is naami solo sa Sivmore ani kay lagi na stranded mi kay lagi ulan kayo mo nagdiri na lang mi nagtuyok-tuyok. Unya ang ending ra ba is gamay ra kay mig nakita diri nga gusto namong paliton. Mo nang gi-enjoy na lang jud namo ang sulod sa mall ug nangaon na lang mi or namalit na lang mi ani. So ana na ko na videohi ang tanang mga panghitabo please lang. So pag humana mo og pamalit diri sulod sa mall, so timing sad nga niundang ng ulan mo nang nangita na sad mi og mga pangpasalubong diri sa kilid-kilid diri sa gawas sa mall kay lagi daghan kay mig nakita diri sa Daplin. Ug diri sa Daplin diri mi nakakita og mga ampaw nga barato ra sad siya pero lami na. Mo nang ubay-ubay na sad nga ampaw ang amo ang gipalit aning mga panahon na. So diri ni gawas sa City Mall, so daghan man day kay siya baligya diri sa Daplin nga pwede nimong mapalit ba. Kay nangutana man gud mi sa tindira nga same quality ra ba or same product ra ba iyaha og sa mall. Unya lagi kay honest man kay siya, so ning-ana siya nga same ra daw ni siya og product sa mall og diri sa kilid-kilid. Mo nang nakapalit na sad mi diri sa kilid-kilid og ubay-ubay na sad nga mga pagkaon. So pag humana mo pamalitanan mga Inday no is namalik na mi sa hotel kay lagi amo apang iimpake ang amo ang mga pinalit. Unya lagi kay daghan man kayong utap ang amo ang gipangmalit. Mo na naglisod na sad noon mi og sulod sa malita kay lagi di na sad noon maigo tanan amo ang gipalit. Mo nagihabuan na lang namo ang ubang utap ug among gipulihan og mga ampaw. Mo na sa usa ka malita is puro ra jud na mga pagkaon tanan ang amo ang gibutang ana. Kay ang isa man gud ka malita ni nga dako kayo is puro pod mga makaon, puro pod mga chocolate kay lagi gikan man akong sister-in-law og Dubai pod ani so daghan pud kay siyang mga pagkaon nga dala. Mo na ang uban namong mga pagkaon nga dili na maigo dito sa malita so ako ana lang nang gipang-arrange kay akong gipangbutang sa mga cellophane. Nagpalit na sa day mi anig bag nga dako kay sa tanan kay lagi para mabutang na ko ning ubang mga pasalubong namo nga dili maigo sa malita ba. Mo nang ako na pong gipanghabwa og bali kay lagi gusto jud ako ma-arrange siya maayo kay para maigo jud siya tanan kay para wa na mi daghang bitbiton pagkaugma. Mo nang gisulit jud namo ang Cebu mga Inday ba nga daghan jud mi paliton or amo jud gipamalit ang amo ang gustong paliton kay para di na mi kamahay ba. Kay para pag abot na mo sa Mindanao is daghan mi mahatag or daghan mi og makaon. Mausad na gini ang problema kay lagi daghan kay mi gipamalit ani mga Inday no pero naglisod sad mi og unsa mong sudlan ug unsaon sad namo ni pagdala ani.
Pero kay nagbarko raman sa day mi ani pabalik sa Mindanao mo nang okay ra sad bahalag daghan kay mi og dala or daghan kay mi bagahe ba. Kay pwede raman sad nimi mo paliburan pasaka dito padulong sa barko o kanisang higayuna is mga tulog na mi ani. Kay lagi pagkaugma ani is musayo mi o agto og simala then usa din mi muuli or mobalik diri sa Mindanao. Og anyway mga Inday no, dire ko mag-end og maorasan na akong i-share sa inyo for today's video. I am Emerly and thank you for watching mo lang. Bye mo. Oy!